Pagdali kay kalitan mo. Hi guys. Gataga mig saging guys. Ah. Dali guys, kay noon nanindog na ako balahibo guys. Diba guys? Ang galing niya magtiba guys. Malinis? Wala rani. Sunod si Mana rani. Ay kuan, karong mga the other day, kumpara ana murag mas kuan na kayo mas lami. Kani murag kulang-kulang liwat sa tag-iya. Kulang-kulang. Pero ito yata yung nakikita nila ni Mama eh. Wala kasi na akong dadala akong salamin eh. Hey guys, paminaw ninyo, pwede na mataga. Ana. Pero kung tag-on na nimo, kisa may magbuot, di ma, makabot ang saging yung tag-on. Oh, para gulang jud kayo liwat sa gataga, gulang kayo balami. Magbunlay na lang kahako dad para dili ta mabalaka. Ay guys, na yung baol niya guys, balinaga ng sagambot. Wala na si kaso. Ano nang tag-iyad ako na lang magtiyan guys. Wala nakabunlay ng tag-iya guys, gapada ako nalagtihan. Manganak na lamang ko anto duwa pa na spray ng baol. Panulay. No guys, saka-harvest may thank you Lord. Thank you sa blessing. Sa grasya. Para tagaan kag usog. Ito siguro ni nakita nilang mamang gulang. Kaya anak ko asa man mas dapat kalsaran siya dito kuan. Kay kung kana imposible kayo nga dili man kita. Ultimo ganing ikaw wala. Ako ra nang nag-ano nga. Tingnan nyo guys. Durog na ang saging. Mapakatumba. Pastilan. Okay. May pa ako yung nagtiba dira para mabawasan niya akong timbang. No, lami kayo dar. Brag konting kimbot na lang mahinog na yan ah. O sobra na kagulang kayo. Asa de enta ka maagi. Bigat-bigat mo. Na. Ako ni kuha na ako ng paligid. Wow, lami kayo baling gulanga kayo guys liwat bis kataga. Pag nakita niyo ganito guys, thank you. Walay tipurok yan. Pero nay tibagnol. Walay tipurok pero gitibagnol. Yun yung guys. Yun ang kunita. Yun lang nakadiya siya. Awa di Abi. Galoy kayo siya. Ay pagdugay dira guys kay imong itlog puro na to. Ali na uli na tayo puro ta. Dili pa. Tingin mo. Ako nang dadon. Di ako lang, ikaw magdala nitong sundang. Asa man? Mo lagi na nakita nilang mama.
Kanina lang. Ano yun? Apilo na nato ni. Ha? Ay, kulang pa ni mahal. Gani no mura no, ikumpara ato sa Kulang pa ni. burag mga next ano pa no or Next week. mm Next week na. next next week wala na natin. Next week, wala na. Next week ra na kay kulang pa. Pag ari na to next week wala na. Next week ra ako yung mama kulang manggud to. Oh, bye guys. Teka lang, i-video ko muna yung ano. Ito. Aray ko. Oh, yan guys. Oh, di ba? Very very nice. Di ba? Oh, nawong.